Now atong pagtagad may higala iandam sa tong video daan. At ipakita tong video names kay kuhaon to ang report ron ni kasama nga Jane Gallardo mga higala tuaron sa area. Katutuang naigo skilat mga higala. Pastilan gahapon, grabing uwan-uwan gahapon. Unya may kalit man tuday nga uwan yan init day no. Nya uwan na pod. Tingala ta pagka-uwan na. Article 3. Akong tanaw-tanaw. Duol kay mga lipak-lipak diri sa atong dapit sa may Capitol site. Medyo duol kayo ang kilat. Gahapon pala na kuyawan ko naam kinaigo atong maong kilat. Kaya inadto nga kilat mahigala sa una. Inadto kakusog nga kilat nga duol sus dunay naigo gyud sa Barangay Guadalupe. Karon mga kaigalan naa gyud ay naigo ug naay namatay. Ining nahitabo mga higala nga pangilat kagahapong adlaw mga sukintig paminaw. No? Pasado alas 5 kagahapon didto ni sa may sitio Malingin, Barangay Punta Inganyo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Unya kinini ang unsa ba kang hitabo ang ano nga nangadto ni sa dagat mga kaigalaan. Ato sa ning konon. Okay, kinini ang sige lang mag-situational report na sa tanaara sa ilang duol ni day. Situational report na sa ta sa area gyud asa dapita tong kilat nga niigo mga sukintig paminaw. Atong i-check kasama nga Jane Gallardo sa report mga higala. Kinigong nga kilat ato naman na istorya ani si Engineer Alki Black kani adto day do na kay mga pamaagi anak nga kuan. Ang problema naas dagat kanang open area ba. Ni kaigo anang kuan kay pida. In fact kung kana mag cellphone ka unya magkilat-kilat kumahimo i-off nimo na. I-airplane mode baka nimo or i-off lang gyud nimo. Kay delikado magig kayo, no? O kini hinuong mga buildings nga dagko, tag-as nga mga buildings na naman sa mga lightning arresters, mga sukintig paminaw. But kining uban, kuan man, muna nga og open area dakpon ka skilat ana. Delikado in fact kung pasalipod ay kagkahoy gani pod, delikado mo gani pod. Kaya ang kahoy maoy maigo, maapil ka makurintihan ka. Kurinti ko na. Kuyawa na mga higala. Ato i-check ko sa kasamaan Jane Gallardo dito sa area. Din mi igo mahigala kini mong kilat ug mo'y nakamatay. Niini mahigalang usa ka tawo ang namatay human maigo sa kilat. Yes, kasama nga Jane. DYHP. RMN report. Yes, Radyo Man Attorney Rufil, live ta karon dinhi sa may Sitio Kalipayan, Barangay Punta Inganyo ning Dakbayan sa Lapu-Lapu diin sa ato ang gihimutangan or gibarugan gid Attorney Rufil. Maunta ni dinhi dapita modunggo to ang maong 38 anyos nga mananagat nga nakabsan gyud og kinabuhi kagahapon sa hapon diyang gituuhang naigo kini sa kilat Attorney Rufil. Doon na lang sa payo diri Attorney Rufil ang iyahang dungguanan apan wala siya makaabot. Kaya dito pa lang sa unahan Attorney Rufil medyo distansya niya naalay naka-aling nga kahoy apan natay video kagaringa din na kay giadto man gid nato Attorney Rufil apan sa pagkakaroon ni anita nga dir sa area kung diin unta siya mag-agian kada adlaw ikahuman ni Attorney Rufil. Sige, anak sa mudunggo unta Jane asa gamay lang ha sawa pa mudunggo standby sa gamay ato sa ipakuan ning video gamay kadali ni Ms. B kaning video sa standby Jane ha kani mo ning video kaga BE sus Ginoo ko mga mo ni sakay sa sasakayan so naigo gid kilat uy hala mauni sus Ginoo ko patay gyud naasa ko dito mo na atas sulas nakurintihan ni kilat mahigala sumunod pagabot sa mga rescuers iyang sakayan mahigala kining sakayan baruto da gyud no nga bugsay-bugsay ba so diha sa iyang sakayan so gabi indako ni mahigala nila pag-rescue na grabe kusuga tong kilata gibitaw di po lalim ng nakas dagat ang kilat no kaya magkasalipdan ito naasa sa iyang baruto Birahan niyo sir, tayong lawas na igo sa kilat. Muna ni siya, iyang baruto. So gabi inindako mga higala, ilan nang giguyod sa baybayon.
Bukat ba? Kaluoy ba? Bukat pa ning kwan ka ba? Sus kaluoy. Para ba na may ay Kurinti mo gud day. Grabe yung kurinti ana gud. No? sulas no. Nanay rescue ay sila lang. Sila. Nanay ko. Sulas no. Dito mo labot sa atas sulas. Wala naman tak. Isang mo sulas mo ta. Dulo. As. So mo na ni ang pag-abot sa rescue. Okay. Ato balikan si kasama nga Jane Gallardo sa area mo ni kagabi no. Karon adlaw naman so makita na nato gyud. Kini mao nga area manghigala dito. Ato balikan si kasama Jane. DYHP. RMN Report. Yes, sa radyo man, Atty. Rufil, balik na karon din sa may dakbayan sa Lapu-Lapu. Diin, iswag taggamay, Atty. Rufil, para yun makita na kadagatan na diin to siya napalgan kagahapon, Atty. Rufil. Kinin Punta Inganyo, Jen, sitio Kalipayan, barangay Punta Inganyo. Asa may mga landmark, ani asa man agion, panalitan kitong mga dili taga Sugbo, dili taga Lapu-Lapu. Unsa man, asa man, pag abot ninyo sa, din mo may agi sa first bridge or second bridge? Sa first bridge, pero ang ilaha yung landmark dire, Atty. Rufil, kung musod sa ila kay Skina mani ang ilaha ra yung gihataga nako nga kanang landmark kay Solas. Skina Solas, Atty. Rufil, unahan sa may Chapo. Okay. So sa to pa nilabay mo sa may Mactan nilabay mo. Nilabay na, Atty. Rufil, distansya gid kaayo siya. Okay, so nilabay mo diha sa Mactan Shrine, no? Dito sa unahan pa na padong sa unahan sa Shangri-La. Yes, Atty. Rufil, unahan Okay. pagid nalabyan ra nato ang Shangri-La, Atty. Rufil niya kani siya ang lugar nila kaya skina gid kaayo o kung magikan ta dira sa Cebu City, Atty. Rufil, naani siya nahimutang sa wala nga bahin. Okay, so unahan sa Shangri-La pero di pa makabot sa Moving Peak Hotel? Dili pa makaabot sa Moving Peak, Atty. Rufil. Okay, Yes, sige ato Atty. na Rufil. picture out na to. Okay. Nga karon, Atty. Rufil, kay gianhigid nato ang lugar or kadagatan diin siya napalgan apan matod sa atong nakasinabi sa duol nga balay dito kaganiha, Atty. Rufil, nga ang ilaharang nabantayan una kay ang iyaharang baroto nga ang ilang plano unta, Atty. Rufil, nga i-turn over kay basin na matod pa nga nawala to nga baroto, Atty. Rufil, ilaha lang untang i-turn over. Wala may tao sa ilahang nakita, Atty. Rufil, kay wala man siya nakita atong higayuna apan sa pagduol sa mga silingan dito or mga residente nga napuyo dito sa duol, Atty. Rufil, kay dito na nila nakita nga gaubo na daay ni siya sa kanang dili siya sa sod sa iyahang Diha sa may katig dapit. sa may katig niya, Atty. Rufil, nga nag-ubo na siya. Mao daw nga nanawag dayon og rescue ang mga residente dito, Atty. Rufil, o nahibaw-an nila nga taga dinhira man di ay unahan ang ilahang balay. Nga nailhan dito nga maong lalaki, Atty. Rufil, nga mananagat dito siya diri sukad pag gid sa una. Matod pa pag alas 3 dito siya mugikan sa ilahang balay nga mga alas 5 pasado, Atty. Rufil, supposed to be makauli na gid unta siya sa ilaha. Apan kagahapon, Atty. Rufil, wala siya kaabot sa iyahang agianan gyud. Diin mo dunggo ang iyahang baroto padung na unta sa ilaha kay naabtan man siya dito, Atty. Rufil, niya. Kagahapon kalit kaayo gyud ang pag-usab sa panahon, Atty. Rufil. Nga ni kalit ra tong galiti ni kusog ang dugdog, Atty. Rufil, maong gituohan gyud sa mga residente, Atty. Rufil, nga naigo siya sa kilat gani daghan na unta kay to siya og mga kuha nga isda, Atty. Rufil, mga dagko nga isda kay iuli niya sa iyahang pamilya na gani tay nakuha dira nga picture pod kanya sa karon, Atty. Rufil, ang iyahang baroto kay gihawas naman gid, Atty. Rufil, pero natin nakitaan sa iyahang baroto kay dili man gid kaayo ingon dako ug kayo iyahang baroto, Atty. Rufil, igo lang gyud sa usa ka tawo. Asa man yung baroto ron gi parking? Dini sa iyahang dungguanan gid, Atty. Rufil, apan atong nabantayan naa may buslot, Atty. Rufil, sa kilid nga bahin. Possible nga nasudlan o ganang masudlan gid sa tubig, Atty. Rufil, kay medyo dako gyud ang iyahang buslot sa baroto niya sa kilid nga bahin. Karon kay gipahawas bisaka na ni dire sa ilahag yung agianan sa dili pa sila makaabot sa ilahang balay, Atty. Rufil, na may medyo gamay nga space din diri dala ang iyahang baroto. Kung makita sa Mona yung baroto, mona. Yung baroto, Atty. Rufil, diri man gid ni siya mag-agian pero karon di standby na iyahang baroto pero kung atong tan-awon, Atty. Rufil,
naay buslot sa tuo nga bahin. Oh. Ang iyahang baruto. Nya medyo kanang kahoy raman gud siya Attorney Rofil. So dako ang iyahang nabuslot nya magsudlan gud siya og tubig. Mao na ni siya pero ang pagkakaroon Attorney Rofil kaya napaman sa purinarya gyud ang patenglawas sa biktima wala pa na uli pero mahinabi po na to taod-taod ang iyahang asawa Attorney Rofil. Pero ang iyahang mga silingan, sir, daghan, walo na ini kabuok iyahang anak Attorney Rofil. Mga gagmay sa kaayo. Ang kinamagwangan, sir, 16 anyos pa. 16 anyos pa Attorney Rofil niya, gamay pa kaayo po ang kinamanghuran. Kaya itong naabda ng iyahang asawa gagugos pa sa kinamanghuran Attorney Rofil. Matod pa nga, dili pa po ka. So, ang kinamanghuran kugos pa yung taon na kasaman din? Pugos pa Attorney Rofil, dili pa kadugay nga nanganak po ng iyahang asawa Attorney Rofil. Yang ilang panginabuhian, kani jud nga pagpadagat Attorney Rofil. Morning naandan gyud nila sukad pag gyud sa una. Apan wala nagdaho mang iyahang asawa kay gipahibaw ra man gyud sila kagahapon Attorney Rofil. Dihang na balinas na kita na ang iyahang naw niya, na ilhan na siya sa mga taga diri. Gipahibaw na lang ang iyahang asawa Attorney Rofil kay medyo distansya pa man kung asa siya nakitaan usa ta maabot sa ilahang balay pod Attorney Rofil. Way mga mananagat yung mga silingan na uban nga mga kauban baka niya mananagat unsa man naginusara ra siya panagat na mag-uban kasaman Jane dito sa among baryo manggod na uban nga mga mananagat magdagbaruto usa ka mananagat usa ka baruto unya lain pong mananagat lain pong baruto mag-uban asa dito sa laod. Maglagyo ko na sila pero at least magkita na ra dito sa laod. Yes, Attorney Rofil, ang ato aging nahibawan at tagsa silang baruto, naani siya kuyog pod lain nga duha Attorney Rofil. Pero ako ito nang i-verify, pero initially gid nga nahibawan nato Attorney Rofil, tulo ni sila dala sa biktima. Apa niya nagtagsa ni sila og baruto Attorney Rofil mo nagipangita pod gidto nato ang kauban niya kay para pod makasaysay Attorney Rofil og istorya pod gid nato kung unsa tong pagkahitabua kay ang nahibawan nato padung naman to ato siya uli. Padung na to siya uli Attorney Rofil, wala lang gid siya naabot gyud dinhi sa iyahang dungguanan. Pero karon diri atong mahinabi kay ang babaw nga bahin kay malagmit kana daplin mas dagat na ang ilang panimalay mga pila ka kadupa gikan diha Jane. Kung bana lang. Banaon na to sa kung ako ang dupa Attorney Rofil sobra mga kuan siguro 30 to 40 kadupa. So makita ra diha, makita ra ilang balay, no? Makita ra gid kaayo Attorney Rofil. Naara sa dagat, nara diha daplin sa dagat. Malagmit. Malagmit nya kanang mga ubang mga silingan diha, mga mananagat po na. Mga mananagat, sir, kasagaran ninyo diri mga mananagat jud sir. Kasagaran gid nila daghan man po diri Attorney Rofil nga na minaw po din ni tan-aw po nato Attorney Rofil. Kasagaran gid silingan diri nila Attorney Rofil mga mananagat gyud. Pero sir katong si sir dira sir kay taga diri gid siya, lumad gid sa taga dinhi. Lumad gid sa taga dinhi Attorney Rofil mo di ang kaganiha na hinabi nato ang pipila po diya kaduol gid ni silingan Attorney Rofil kay gikan pa gid sa una nagtubo siya Attorney Rofil nga usa na gid siya ka mananagat. Mao nang mao gid ang iyahang naandan hangtod nagkapamilya gid si Attorney Rofil. Mauna pod ang iyang gikuhaan og panginabuhian para pod mabuhi niya ang iyahang mga anak o ang iyahang asawa Attorney Rofil. Nya ang mga balay diri dugol ra gid kaayo Attorney Rofil ug kung makita nato nga kana lang nga mga gagmay lang gid nga balay Attorney Rofil ang mga nagtapok din. Wa dahay kuan Jen kana diha sa audience yang nananaw nimo wa dahay iyang kauban nga mananagat nga basin na ay mo nakakuyog-kuyog sa panagat dito kay sagad gyud ana di man ka maginusara mag-uban man mo dito kasagaran. Yes. Mga tama ta Attorney Rofil. Sir, nasa diri katong kuyog ni sir nga nanagat? Or kanang nakasuway mo nakakuyog ato ni sir na o sa tinuod nga nanit Teodolito Itan? Teodolito. Intan na siya Attorney Rofil. Teodolito Intan. Intan. Oho. Ang gato niya sir. Sabi na pangutana. Kasi ang gato niya sir. Ha? Upog. Upaw. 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 Ang mas nailahan siya dahil sa Upaw Attorney Rofil. Sir, magkuyog po nakasuway ka nga nakakuyog mo ni Sir Upaw nga managat sir. Sir, live daron sa DYHP RMN Cebu sa IFM sir. Sir, kanang pwede ba nimo ma-describe si Sir Upaw nga nakakuyog man mo nga managat? Pwede kay karon agapon ra daw mo lain mimig baruto niya dito siya padong pikas diri mi kuspikas
So nagpuyog pa di mo nigikan din sir. Oh, Sa gikan, Managas. may Mga gikan. unsa man mo oras sa ato sir? Mga alas 3 ko nilugso. Nauna ko niya gamay niya. Siya mo nawasi. Mga pila man mo kabupuyog atong higayon na. Taghan mi. Mga tulong. Mao gina inyong naandan sir like kada adlaw gid mo sir. Hmm. Sir, live daron sir sa DOH pinaak sa pika sa linya si Attorney Rafael Banyo katong station manager sir. Oh, hello sir, maayong buntag nimo live tas DYHP Attorney Rufil Banyok ni DYHP ug IFM. Mara sa buntag, sir. Kisay ngalan ganit nimo sir? Elvis. Elvis apelyido? Yes. Uy, Elvis Hias igon sa man ni Attorney Flaviano Bubit Hias. Igagaw raw mi, sir. Ay, igagaw mo Jimmy Hias. Oo. Oh. Mao di ay si Marnie Hias, kamong ubana, kamong igagawa. Oo. Oh, okay. Kining unsa mang hitabo, asa man mo kasagaran managat nga kuan, adto mo ulanggo dapit or dira mo dapit sa Lapu-Lapu or maabot mo kamutis nga area? Dire ra sa Lapu-Lapu, sir. Lapu-Lapu ra. Unsa may kasagaran ninyo makuha og managat mo? Unsa man kinang unsa nga klase sa isda? Sago lang, sir. Kaya masur may mong pangita nga. Say, nay dagko nga, mga mamsa, sagol-sagol lang nga mong kuha. Oh, so inyong gamit pamasol ra o wa mo mamana or nagdagpukot? Oo. Mamana po. Mamana. So ang imong Gabi. so ang style mo mamasol plus mamana, inana. Oo. Wala ka magdagpukot? Wa. Oh, so pamasol pamana ra. Nya kini ni ang pila ka tuig na kasi panagat? Gamay po, sir. Mga 12 po edad ako. Oh, nya karon mga pila may edad na nimo karon? 49 na ako, sir. 49 na, imagine ka na. So, dugay mong kuyog-kuyog ani ni Kuan, ni Teodolito, o panagat. Oo. Silingan mi kayo. Barkada po mi kayo. O barkada pa gyud mo, sus Ginoo ko. Unsa man adto mo sa dagat magdamog hasag, Petromax? Hindi. Ispatra. Ispatra. Kay importante mga nanay hayag para moduol ang mga isda. Oo. Oh, so ispat na inyo na doon dito. Oo. Gahapon nagkakuyog pa mo, mga uno mo kabuok nga nigikan, padong dito sa dagat. Oo na. Bubuwag mi kuan. Panagatan. Siya dire padong sa tumoy. Na ako dire ko padong sa kuan. Ibo. Wa mo mabalaka gahapon ang panahon magud gahapon mo init mo uwan niya magkilat-kilat. Wa mo na balaka mo ato dagat? Kuan man sir pag udto ni hangin to niya pag human og hangin ni lugsong ko. Ya, kung tanaw na ko ni dago na po balik di uli ko guna. Na kauli nako mga alas 4 dire nako sumabaw. Oh, sa ato pa ikaw mismo nakabantay ka sa panahon nga murag lain mo nang niuna kag uli na. Oo. Dugay naman mong managat. Naanad na mo nga naay mga timailhan nga di maayong panagat. Panahon, mga dagom-dagom inana. Anad na mo ana. Oo. Oh. Lunggo mi na nagdapin. Nato na una ko niya dunggo. Okay. Siya may lagabian lagi siya. Anad naman mong panagat gyud. Mga unsang orasa mo mugikan gyud ya kasagaran. Usay, managat ni buntag. Mauli niya nagud. Tunay naron mga alas 10. Balik na po hapon. Kasuway mo panagat ka ng tibok gabi nga panagat, kasuway mo. Oo. Oh, ngit-ngit man kayong dagat. Kaya ba mo mabasa sa mga bituon sa langit, asa dapit ang north, south, east, west, ano makauli mo sa inyo? Oo, ibaw na misito na lang gikuandaan sila nga. Ugasa na mo magpon. Oo, kailan na mo daan, pinagis pagbasa sa mga bituon, kaya ba na mo adto agi? Oo. Oh, Ibaw, okay. sir. So, kini si Kuan, Teodolito, nagabihan naman ni siya. Kamu mismo nga mga mananagat, ikaw, kapila man ka kasuway nga magabihan o panagat? Daga na sila eh. Buntag ng kayo sa mo uli. O, kanang tibok gabi na amos dagat, tibok gabi, buntag na mo uli, no? No. Oh, wala ni mo inga si Teodolito nga magdalit tag uli kay murag dag-uman, murag lahi mang langit ron. Wa, kaya lain namin may kuhan. Kaya nauna man kong dunggo niya tungod atong dag-om gahapon. Oh. Nadlo po kong maabtan ko ba? Oh, so ikaw mismo kabantay ka murag lain man panahon delikado ta aning kalakiha, mo nang ni una nakaguli. Oo. Kasuway na mo kanang magkilat-kilat sa dagat, kanang naay mga kilat ana, kasuway na mo ana dito sa namos dagat. Oo, kadagan na sila. Say, ngambak mi kay mahadlok mi. So ina na magkilat-kilat ambak mo sa ilawom. Oo, langoy lang. Langoy lang. Oh.
So unang higayon nga doon na mo'y kauban nga mananagat nga naigo sa kilat. Oo, una pa. Pagkahibaw ni mo ani nga kwan, kisa may nagpahibaw ni mo nga si Teodolito na igo sa kilat. Mga silingan na po na mo, sir. Kay natuog naman ko ato. Yun na nga, tagpuan. Katuog ba kay kita may dagat kapoy wala ng dagat. Oh. Yeah. Mawari naman kunan kung tabi dito nga igo sa skilat. Naganay mga tao. So pag kuan ito, apil po kag dagan, apil kag rescue gabi eh. Oo. So kakita ka nito dito, unsa man apil kag bira sa baluto niya or diha na ka sa taas daan? Diyan ako sa taas. Oh. Ang dagan naman kayong tao, wala na kumulaog dito sa ubos. Oh, pero kakita kasi ang patay lawas. Oo. Nya unsa man nagkagpaso? Naaman sir. Yung tiyan, dughan, isa yung urapit ng mata. Oh, so ikaw nga nagtan-aw mismo sa imong amigo, imong barkada nga kini si Teodolito, tan-aw nimo igo gyud. Imong tan-aw kilat gyud nakaigo. Kilat yun sir. Huwag ilain. Kisa naman nakabantay niya nga naigo sa skilat dito aron nga makuha siya. Mahawa siya. Hindi harap po sa daplin sa bye-bye sir. Kaya pagdahing linaw, suguma na. Nakalantaw silang na nagbitay. So silang nanagat. Tao dito nagbitay. Si Julito na ito nagbitay. Oh, kay inyong mga baruto, wala may makina nino, puro sa man yung bugsay no, bugsay na gamit niyo? Oo, bugsay ra. Oh, kini si Teodolito sa may pamagis dagat, mamasol ra ni siya, mana or nasa pukot? Masura pumana, gabi. Oh, okay. Sus, pastilan. Kasagaran kung naay kubit gyud, ting isda gyud, mga pila ka kilo inyo makuha, kasagaran? Depende po sir, dagan po kag tayo lang ang dagat, tinaw lang. Dagan po kag mahuli. Daghan pod. Pero usahay pod og medyo apiki pod, wa po kay mahuli. Wa. Oh. Kanang tingbuanon pod, murag lisod ang isda basta tingbuanon. Oo, ay hayag mambuhol. Unsa man si Teodolito na mga nakuha in taon tong isda? Na. Unsa man mga isda ay nakuha taon? Kuha man tulan, huwag man tulan niya. Unong ka buok. Ikaw, ni sa'yo magkakuli, pila may nakuha ni mong isda gahapon? Wa, ikukuha sir kay nadlok lagi ko. Oh, wa ka kakuha isda gyud mo ni uli na lang kag dayon kay nakita nimong langit mo lahi man. Lain di kay nagtuyo ko bang panganod ba? Oh, so murag no, tanaw nimo murag dunay mailhan nga lahi gyud nga panahon ron. Oo. Wa ka mangagdas mo mga kauban nga mga mananagat nga matay murag lahi man kung paminaw lahi akong kutob sa kudugan. Mga mauli na ta. Katurang usa akong kabay, may akong nilada. So nakapangagda kag usa. Oo, sa pada ako kay siya may nabuwag na mo diri siya tudong tumoy. Katong diri dapit sa ako ang puyog, usukabay na ko. Mo rin na dala ko uli. So pila mo kabuk ka nag-unag uli? Upat mo nang unag uli? Sus, Ginoo ko. Oo. So si Teodolito rin nahabilin dito? Kumaohon? Oo, siya. Nya uno man ka mo kabuk, uno man mo kabuk. So kung upat mo nang uli, asa pa man ang usa? Diri sa Idbo dapit ang usa pod napawahi. Oh, kisa man ni mga kauban nimo nga ni unag uli kamong upat. Si Victor iyang uyan ni Julito. Akong isuon, Camille og si Rosaldi og si Juan Romnick. Kung wa pa ta to mga lahi ni Teodolito inyo tong agdahon unta nga uli ta Teodolito. Oo. Amo to agdahon kay nabuwag man sila ayo ra makayo diri ra pod niya dito mi. Oh. Di ka na perminti po magkuyog silang kamintanan ko, bilang magkatatag, di ba? Oh. Pero kamo mga mananagat, mga barkada mga gimuda, mga kailam gimuda, kung doon na mo bantayan sa langit, o lahi mong kutob sa imong dughan, usa man naanad mo nga mag-inagdahay mo nga ulit tamor lahi mang panahon? Oo. Say, lungas migdaplin. Nagdo. So kanang mag-agdahay mo nga mamauli, dili to first time, kadaghan mo kasuway nga mag-agdahay mo? Oo, naghana. Ang problema lang, kini si Teodolito, wa lang niya maagda kay nalayo man siya. Oo. Nya kanang lagyo kayo mo nga kuan kay magbuwag-buwag man mo dito tagsa mo baruto. Unsa may inyong styles papangagda, magsiningitay mo dito or unsa may mga sinyas ba unsa man? Oo. Oo, baro kami mo sinyas mi adto na ta. Okay. Sige.
So sige, salamat kay Elvis sa hiyas paghatag panahon namo sa DYHP o IFM. Salamat, sir. Yes, mo to ang si Sir Elvis Attorney Rufil nga usap. Okay, Jen, say gamay lang dyan ha, kaya ron nga ato ni masubay ning uban pang mga mananagat din ha, o ang iyang asawa sa duga to ma-interview, kaluoy ba in taon, kaya walo magkakabok mga anak. Straight to the point. Alas 9:12 na, atong balikan sa kasamang Jane Gallardo sa dugang report to karon sa area mga higala. Unya, pareho ko Jeno, ang baruto manggod ay sa kining ato lang gud mga higala, kanang klaro ba lang ba, no? O naigo skilat ni na sa unta man naigo man skilat, pero ato lang ning tagad pagtagad mga kagilan, pero ako gusto tong susihon og maayo lang gyud sad, ha? Ang baruto manggod ndekin, bantay ka day. Gusto ko mahibawaan og do na bay paso, do na bay igo skilat ang baruto. Ang kadto mangong kang Jane nga gitanaw, do na ko ni buslot. Unsa man tong buslota na igo skilat o lahi na kabuslot adto? Kay kini ba, un igo skilat silbi kurinti man na, wabay traces din ha sa baruto nga nasunog baka na o naunsa baka o naigo sa kilat malagmit nga naigo sa kilat, siya ra gyud naigo sa kilat, wa maigo ang baruto or naunsang hitabo kay ato man tan-awon ang tanang anggulo gud ani mo nang mangutana ko ang katong nakakita may gihapon ning i-autopsy gihapon ni day oy para nako day i-autopsy lan ni kay takibaw og unsa gyud tinuod ani. Now, inig autopsy may bawaan gyud nga kilat gyud na matyan. Ewo ba takibaw sa sige bunalan sa dito day. Ha? Kani ako kuan ba lang ba? Kini atong analysis mga higala fair ba lang? No nga pag-analisar sa isyu kay nagitudlo ni kasaman Jane Gallardo kini mang baruto na ay buslot. Ang ako pangutana unsa man nakabuslot ani ang kilat or nabuslot ni daan or unsa man nakabuslot ani? Atong balikan. Yes, kasaman Jane. DYHP. RMN Report. Yes, Sir Radyo Man Attorney Rufil, balik na din sa may area sa Polapo City. Din ato nakahinabi po ang kinamagwangan nga anak ni sa katong biktima Attorney Rufil. Nga matod pa ang kaniyang baruto Attorney Rufil dili ni daan nga naay buslot. Sila na ning pagkuha nila Attorney Rufil din ang ilang gituuhan naigo po og appeal or possible po Attorney Rufil nga na kuha ni sa bato. Naigo sa bato Attorney Rufil nung ganyan nabuslot, pero ang ilahag yung gidudahan, ang ilahag yung ingon nga wala gid sila nakita nga buslot ang kaning baruto sa iyahang amahan Attorney Rufil sa dihang ni padung pa ni Managat. Diha na ni pagkuha na paghawas na nila Attorney Rufil, nakuha nila, nakita po nila ang buslot. Napakaduol sa baruto or layo na ka? Napunta sa duol sa baruto. Ato balikan. Unsa man ang baruto na ay agi nga na igo os kurente? Nabay agi or wala ra pod? Kay basin man posible man gud nga na ay agi nga igos kurente mingo ta igo gyud kilat na ebidensya igos kilat or pwede pod nga na igo gyud kilat siya ra gyud ang tao ra gyud na igo wa gyud maigo ang bisag unsa or masiglain ang namatyan ani mo na ato lang yung klarohon unsa may naay lain nga mura og agi kayo mura og agi sunog unsa man na ang ato ang lagi ko makita na to sa atong video Attorney Rufil kung ipaklaro gid nato kay nabangag ra gud siya Attorney Rufil wala siya giingon nga igo sa murag kuryente kanang pagkabangaga unsa man na bato kay nakaigo ana or kilat may nakaigo ana tanawa ko no wa basay mga kuan may bawa kayo bitaw nakaigo kasaman din maulahan gid Attorney Rufil ang agi if kayo pero kung ato makit-an diri Attorney Rufil sa ato lang yung makita kay possible murag nakuan ra gid sa bato Attorney Rufil sa bato so kanang pagkabusluta unsa man pagkabusluta mo maigo imong kumo ana or dili ra maigo sud ang ako ang kumo og yun igo masud ang akong kumo dako dai na bebe ikon kuno gamay be og ma-demonstrate atong mayo dako din mga gajen og mao na dako masud akong kumo Attorney Rufil oy mosud man dai mo bukton din nimo akong bukton masud gyud oy dako ni mga ga dako gid si Attorney Rufil kung ma-imagine ko akong kamot nasud gid siya Attorney Rufil sa maong bangag kaso na siya crack Attorney Rufil wala gid siya ingon nga nakuha gid pero na siya crack masud gid ang kuan duha ka bukton Attorney Rufil kung matangtang ni siya matangtang ni ang ganing kahoy pero ang nabangag lang siya Attorney Rufil ang usara ka kumo nako ang masud ang masud ako gid siya Attorney Rufil dako gid ay sud man ang bukton ni Bogod masud akong bukton masud lang gid siya og tubig pud Attorney Rufil labi na kagahapon nga naglain gid ang panahon nya ang bawd pud kagahapon gid Attorney Rufil morning in ani na bangag so ang ilang gituuhan Attorney Rufil sa mga anak kay it's either naigo sa kilat or naigo sa bato Attorney Rufil but silang pamilya kumbinsido sila nga naigo sa kilat ning ilang amahan
Kumbinsido gid ato ni Okay. Rofil maski ang iyahang iasawa initially na hinabi na ato ni Rofil nga naigo gyud sa kilat tungod kay naman pud gud siya mga kuan samad pod sa iyahang kalawasan ato ni Rofil. Okay. Pero karon so yan na to og hinabi ato ni Rofil ang iyahang kinamagwangan nga anak 17 anyos ni siya ato ni Rofil babae ilang nato ipakita gid ang iyahang now kay makasaysay si ato ni Rofil kay sa wala pa ni gikan ang iyahang papa nagkaistorya pa man di ni sila nagkaistorya pa sila ato ni Rofil nya nagpa abira gani nila aga pa si aura ato ni Rofil nga dinhang naay ni pahibaw nila nga nakilata ng ilahang amahan abira nila pasiyaw ato ni Rofil kay ato higayon na nangatug naman pod sila. Apat Okay. susi nila. Basig mo okay ra siya nga ipakita ra siya Jane, okay raman siguro nang makuan okay ra siya tungod kay wala may criminal nga na involved, wala may ingon nga unsa ni, basit og ma-okay ra siya. Yes, ito ni Rofil. Ma'am Mayor, akala ni siya nga hingalalog May ito ni Rofil, okay ra ka nga makita ang imuhang naong while interviewon ka na mo ni Attorney Rofil. Okay ra si Attorney Rofil. Okay ra. Para Attorney Rofil, kauban na to si May, 17 anyos, kinamagwangang anak ni sa biktima Attorney Rofil. Ang kung ipasaysay niya kung unsa po ang kinatapusan nilang panag-istorya sa iyahang amahan. Ma'am, live ka karon sa DYHP, RMN Cebu ug sa ISM. Kauban na to sa pikas sa linya si Attorney Rofil Banyok, ma'am. Hello May. Hilak in taon. Hello. Oo. Among mga pahasubo May no, gikan sa DYHP ug IFM nasubo mig dako ining nahitabo in taon sa imong papa. Unsa may tawag nimo papa or tatay? Papa. Papa. Ikaw kinamagwangan? No. Oh, ang imong manghod pila may edad? Ang imong ikaduha? 15. 15. Ang ikatulo? 13. 13. Ang ikaupat? 9. 9. Ang ikalima? 1. 8. Unya ang ikaunom? 7. Ang ikapito? 1 month. 1 month pa. Walo mga kabuok. Oh, walo. So ang kinamanghulan ninyo 1 month pa mo nagikugo sa imong mama? Mama, nagikaw gusto ko mama rin. Oh, eskwela pa kami? Wala naman kay nanalagit lang ko yung anak. Oh, nana po kay anak day in taon. Oh, so naglahi na day kag pamilya pod. Di, wow, naglahi. Pero mauli-uli man ko, maduaw-duaw nila. Sorry, balik na sa... Oh, so pero nalahi ka og kanang puyo nila sa imong papa o mama. Nalahi na kay nana man kay anak nana po kay bana so naglahi na magpuyo. Oh. Oh. So ang tuwa dito, ang imong manghod ay kaduhan nimo may tuwa pa dito. So unom sila pitos na kabuk nga tuwa dito. Oh. Oh. So kining imong papa, ang kining uban nga mga igsuon nimo nang eskwela ni sila. Kailan man. Oh, asa man sila nang eskwela? Dire sa ko, puntang ganyo. Punta Inganyo, kanana ang unsa man high school, elementary nang eskwela sa tanan. High school, elementary. Oh, so kining imong mga igsuon gawas aning gikugos pa, kini sa tanan eskwela taon ni sa eskwelahan. Elementary high school. Bo. Oh, niya ang kining imong papa in taon mao po ni iyang panginabuhi, mangisda siya aron nga na ay ikasupply pod, ay kabuhi ninyo sa pamilya. Ang sudan. Bugas. Oh. Ang imong mama unsa may trabaho? Wala ra. Wala ra. Tambay ra sa buhay. Nasa balay siya magatiman sa balay, mga bata, inana. Oh. Ug naikuha ang imong papa, unsa man ibaligya po ni ang uban sa imong mama. Ibalik. Ibaligya para ako, na bugas, na mapalit sudan gamay. Oh. Mao man gani kasagaran. Sa mga bata. So ilibod pag isa ikaw nakasway pag kaglibod sa isda sa imong papa? Oh. Kay Mga bagay ko magpipili ko sorry kay mapundo-pundo ras balay. oh, kay mo man ni kasagaran basta anak og kanang mananagat, inigagawas na sa kuan na ay gawas sa baruto, do na ay mga makuhang isda ang uban atong isudan, ang uban pod ibaligya. Mao man ni kasagaran, no? So, kana na ang mao ra gini gibuhi sa inyong papa kini pagpanagat, no? Nga ora jud. Oh. Sus Ginoo ko. Nagsabi ko ha. Nagsabi. Wajud makaon ako pamilya. Kisa may nagpaybaw nimo gahapon nga naigo sa nakaistorya pa mo sa imong papa kagahapon. Sa istorya na siya gadwa sa akong anak mo na ito pilas katawan niya sa uban ng akong anak.
Manager mo ko sa akong anak. Nauli lagi tami kaya akong anak masakit. Naguon siya kay maging maunsa ng bata. Kaya akong ugangan lagi kay busy kayo. Singa ko lakaw. Pila may edad anong imong anak? Kuan pa itaon. Kaming 8 months pa. Straight to the point. Atong balikan may galas kasamang Jane Gallardo sa dugang pa mga report. Yes, kasama nga Jane. Yes, Radyo Man Atty. Rufil, balik gihapon ta dinhi sa may Barangay Punta Inganyo. Di natong balikan pod paghinabi ning si alias May Atty. Rufil nga anak ni adtong usa ka lalaki nga gituoha nga igo sa kilat nga nakabsan gyud sa kinabuhi. Mambalik naman Atty. Rufil. Hello Day. Hello. Oo. Unsa may angga nimo diha sa inyo gyud? Angga na ako kay makita man. Ha? Pwede lang akong tawagag mi. May. So may kanang kagahapon nagkaistorya pa mo sa imong papa mga unsang istorya, mga unsang oras man to? Mga alas 3. Alas 3 sa hapon, mo'y pagikan niya pa doon sa dagat? Unsa may sulti katapusan niyang sulti ninyo, sulti anay ninyo? Tingin na mo anak ka kay dalira kayo na masakit ra ba? Kuan nakulakaw dira. Wa ka kabantay sa panahon gahapon nga murag lain ang panahon? Ay wala pa man to mag-kuan mga alas 3, wala pa man to nagbag-o mo pa mga lindong. Wa ka kabantay. Wa ka kabantay sa papa murag lahi siyang kuan nanugon siya, wa ka kabantay nga murag mao na dito katapusan ninyong istorya? Kung dati niya ako ingon, magtingin dyan ang mga anak na dalira dyan kayo na masakit ang mga anak. Hindi na mapingin. Iya po kung di kasabaan, kaya naligo tao ko dagat nga akong anak nagilantan. Sumoto padung sa dagat gahapon. Kita pa kanya padung sa baruto. Padung sa dagat. May palit pa siya unang sigarilyo. Kaya madiretso na kita sa dagat. Nana pa akong mama na, uy, wag pala ka ni Agto. Yun na. Ay, noto niya. Buwan siya na. Ay, napalit ko na ito akong sigarilyo. Gikuha niya akong anak. Sisig ko, duha-duha. Tao na, kuhan, dito lakaw siya. Yan, ayaw, si Dudong. Yan siya na, malakaw na si Lolo. Managat na. Stilan. Siya, lang ka, kay managat si Lolo. Mukuyog ka na ako. Muray ka dako ni mo, babu talag mo dako ka. Kay kuyugon kita. So kining imong papa mauni ang iyang panginabuhi kada adlaw siya mo adtos dagat. Panagat niya. Taga adlaw kay mo uram diyan trabaho. Di po siya ka panagat wa tay lang mo ako pamilya. Way makaon akong pama kay lisod po kay di siya managat. Asa mo tutoy yung kumanghod. Unya wa kay manghod niya kanang sunod-sunod mo lalaki nga makatabang-tabang niya? Wala lagi babae ang sunod nako. So unsaon man ni ron wa naman imong papa unsaon naman ni kalakiha ron kisa may lain nga managat ani magagamit sa baruto wa may manghod nga magagamit. Wa jud. Sus Ginoo. May pamanak manghod. So kini manghod nimo eskwela pa ni elementary high school, pulos ang eskwela. Unsaon naman lang ning kalakiha ron? Unsa man imong ika-describe sa imong papa? Unsa man nga klase siya sa pagkapapa? Gusto kayo maluoy. Sila nagbabadlong niya. Paminti lang siya maghilak. Okay, badlongon kayo ng dagko. Nani, nanak ko, tungod ang badlongon, dako kasi yung problema, nagsagol-sagol. Sus Ginoo ko. Problema pa siya sa kumangkod. Problema siya sa pagbuhi na mo, nadaghan na kayo may sira usa, sa kapoy na yung lawas, hindi siya kapahuway. Ang problema niya ron, ang inyo pag yung breadwinner, may naigo ining kilat ron, sus Ginoo ko. Sige, so kuan siguro, atol lang siguro ning pangayuan po, kuan siguro day. Unsa itong tabang ani nila kay unsaon taman ni ang sitwasyon ani. Imong manghod nya kuan, mausab inyong dagan sa kinabuhi ani kay wa naman inyong breadwinner, wa naman inyong
amahan. So posible siguro kining imong mosunod manghod 16 years old babae. 15 pa. 15. Kay mo tabang na lang mo sa inyong mama aning kalakiha katungkuan. Kay ikaw na namo kay imong kaguling pamilya sad so kaning uban taon mo tabang lang sad sila o sa kay mahimo ani mag basig naay mo pa eskwela mag-helper na naman ka siguro nya mo eskwela samtang magtabang inana na yung hitabo ani. Mao jud na. Kay kanang usab bugat man ni kayo kay imong mama napamay 1 month nga kuan 1 month pa ni kinamanghuran ninyo. 1 month pa ta. Oh. Dili pa pwede mabiyaan. Sus Ginoo ko. Kini ni ang sige ato lang siguro kanon ikaw na ako papanawagon na lang sa ato mga listeners basig dunay mga igsuon nato nga makatabang sad aning kuana aning imong sitwasyon in taon no. Manawagan ta basig na mga malumog kasing-kasing nga makatabang-tabang pud aning kalakiharon. Inday me. Ikaw lang ako papanawagon sa ato mga listeners. Imagine mo nakatabang na rin ta. Umiinta na akong pamilya. Dapat kay 1 month ang akong inahanita. Sa mga looy mo, bisa gamay lang pa. Wala nito, may amakan. Suda kaayo, daghan ko buhion ang akong inuhan. Maglabad na niya ako. Maglo ko mawa ko da kung inuhan. Pinsan niya buhion sa kung ano. Mas mga kong lula, mangita. Maglo ko naliko. Kamit nilang sa mangita. Bisag init siya. Maglo ko maunsa niya. Unta na may gamay katabang para sa kong pamilya. Gamay lang ta. Mahilak po tayo yung bata. Okay, mga kaigsunan, no? Mo na si May, mga higala. Kan imong tapad nga bata, imo ni, unsa man imong manghod, imong anak? Manghod. Manghod ni mo, uy. So anak ni Tidolito ni, pila may edad aning bata 9. 9 years old? Sus Ginoo ko. Kumot na itong kasing-kasing ini mga kaigsunan. So sige, so karon mga higala, sa makausap pa, magpakauaw ko karon sa kahanginan na sad mga higala para ining hitabua karon mga nangpita og manuktok mi sa inyong tagsa-tagsa kakasing-kasing ani sa taman nga man ni kuan na kalit kaayo nga kamatayon sa kilat. Atong GCash number kang Inday Aida Tampos atong gamiton 0918-554-2071. Ako balikon 0918-554-2071. Alang sa itong mga igsuon din ha nga dunay malumog kasing-kasing o gatong mga dunay grasya ninyo din ha usa ka opportunity kini nga makatabang ta sa atong igsuon nga tinuod nga nanginahanglan ron panahon ha naigo sa kilat mga sukintig paminaw gabi so sa Ginoo ko dunay 8 ka mga anak kini ato na hinabi kini kinamagwangan mga sukintig paminaw ay ang bata ong iyang tapad mga higala anak pa sa gihapon ni sa iyang kuantaon. Katalawa, kung matan ako ng bata ko rin, nakahibaw siya siyang papa na unsay nang tabo. Kanang bata ko sa. Oh. Nabaw ka na unsay mong papa? Sige. Asa man imong papa dong? Sus Ginoo ko. Ha? Ha? Kuha siya. Asa man mo nakita ni mong papa? Sus Ginoo ko. Okay, Jen. Kapait kayo ng hitabua taon? Sakit kayo, oh. Murag kumuto na itong kasing-kasing kasamang Jane ining hitabua yung taon? Wala tao na kaagwanta ang kaning 9 anyos pod niya nga anak Attorney Rofil. Kaya matod pa, gikuha ang iyahang papa pod Attorney Rofil. Kasakit niya paminahon, Jen. So,
Kung ato pong makita ko Rufil sa ato ang video karon, mao ni ang ilahang kahimtang or mao ni ang porma sa ilahang balay gyud. Mo na ilang balay taon? Mao ni ang ilahang balay. Sus, Mao ni Ginoo ilahang ko. balay ato ni Rufil. Kung makita pod gid nato dinhi ato ni Rufil na ata sa luyo nga bahin. Dapit sa kaning dunggoanan nila ato ni Rufil, mga kinapak-tapak ra nga mga Sus, Ginoo plywood ko. ato ni Rufil ang ilahang balay. Nya dili jud kayo ingon inanak kadako ato ni Rufil. Oo, Kung makita kasakit ko ni maklaro hinunaon, gyud. Kung maklaro gid ang ilahang ganing bintana ato ni Rufil kay Oo. dili wala gyud gibutang gyud nga bintana, ilaha lang ning gialihan ato ni Rufil og kanang sobra-sobra ra pod nga mga plywood gyud ato Plywood, ni oo. Rufil. Gitapak-tapak ra gyud ato ni Rufil nya. Dili pod hagipot pod kaayo ang sud nga bahin ani nila ato ni Rufil. Ato Sus, ning Ginoo ko. tan-aon po diri sa ilahang atubangan kay amta sa luyo ato ni Rufil. So sa ilahang atubangan gyud ato ni Rufil mao ni ang porma gyud sa ilahang atubangan nga balay. Oo. Ginama ra pod siya gyud sa mga kahoy nga kana ra yung kawayan na apoy uban Oo. nga kaning mga sobra-sobra gyud ato ni Rufil. Sus Mao ka, ra gyud murag ang, kumuton atong kasing-kasing ani kasama nga Jay, no? So, sa makausap pa, among giawhag ang atong mga kaigsunan. Kutob lang sa doon na ikatabang din ha. Kay og surti ta. Karon mga panahon na. Nga kini na ta igsuon ron nga mas grabe ilang kapait sa kahimtang. Mananagat, mao ni iyang pamilya ang kahimtang. Unya, mao ni paginadangatan nila. Paita ni stasyon na eh. Sus, Ginoo ko. So asa man kuno ang kuan ano, kanus aman dadon diyan patay lawas kuno Jane. Nadali ang asawa ma'am, may buntag ma'am live ta sa DYHP. Unsa man oras sa maabot diri ang pateng lawas ma'am? Ma'am, ako kahibaw, ma'am. Ako lang gustuhan sa kayo. Mo tawag unta ko sa kung kuan ugangal niya. Lubat pa man ako ang cellphone. So wala pa mo kahibaw. Wala pa sila kahibaw gid ato ni Rufil, pero sa pagkakaroon ng ilahang balay, diri sa mao ni ilang gitawag na salasala gid ato ni Rufil kay giandaman na lang nila daan ato ni Rufil. Do wala pa gid sila kahibaw unsa oras sa gid maabot diri. Topas punerarya. Dapat sa punerarya ato ni Rufil. Okay, sige. Pa ni ang iyahang asawa pod. So possible nga basid karon or ugma ato ni Rufil pero wala pa gid sila. Pero karon within today siguro na Jane. Iya ato ni Rufil. Mao pod ang ilahang gipaabot-paabot po din niya ato ni Rufil. Nya ang asawa niya naara po din niya ato ni Rufil. Nagbantay pod aning iyahang 1-month-old nga anak pa pod ato ni Rufil. Sus, Ginoo Pero ko. nang hinabot gid nato ang iyahang kinamagwangan ug ang mga igsuon pod ato ni Rufil gatapos ra pod gid dinhi nga mga nagsunod-sunod ra gid gagmay pag gid kaayo ato ni Rufil ang mga bata pod. Paita man Nya, sakit kalit kay kaayo. paminahon na Jane, murag gigumot akong kasing-kasing aning kalakiharon. Kumuton good ang kasing-kasing ato ni Rufil dihang naminaw pod tano sa pahayag or habig pod sa kinamagwangan nga anak nga maora ang ilahang amahan mo ning kamot gid ato ni Rufil bisan sa ginagmay way kasiguraduhan na abay makuha or naa ato ni Rufil or wala ato ni Rufil maning kamot nga managat kada adlaw kay para lang naay mapakaon na sa iyahang pamilya apan na nagyoy nahitabo nga dili maayo ato ni Rufil nga kalit pod maski ang pamilya wa gid gadahom nga ato diyang madangatan ato ni Rufil. Okay, sige Jane. Kay murag di ilalim ning kahimtanga ron. Ginoo ko. Yes, ato ni Rufil. So far, mao na nga to ang nakuha nga detalye. Mahitungod ato nga 38 anyos nga mananagat nga gituha nga naigo sa kilat nga nakabsan gyud sa kinabuhi. Nagikan na lang dinhi sa may Barangay Puntaing Ganyo, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kauban ako sa tong RMN Patrol at Speed Pilot Idol Double D's IFM 93.9. Ako sa baginyong Radyoman, Jane Gallardo, DYHP, Tatak, RMN. Okay, mga higala kapaita ini sitwasyon na Ginoo ko. Sus. Ang ilang breadwinner, ang ilang haligi sa panimalay, mao pagyud mahigalay na igo nining maong kahimtang. Sa pagkakaroon doon na itong mga igsuon nga malumog kasing-kasing ni paambit sila mga grasya niabot na takanon may galag 17,442 pesos. Apil ni ini ang kang Eric Borses. Salamat ta Eric, no? Nga ni hatag sa natog 1,000 pesos ron. Okay, ang uban sa ginagmay lang pila inyong mga kon diha. Namoy 1,000, namoy 100, na 50 pesos na ato lang sagol-sagol kay mamot-amot na to ning atong GCash mo daghan naman. Para ma-turnover na sa nato dito paita ni. Sus. Di lali mga higal ha, kita mo to sitwasyon Ginoo ko. Anya ang sunod ang kapaitan ni after ani. Ni kahuman malubong na day makuanan mahipos na tanan. Mausab ang dagan sa kinabuhi tanan.
Pait na kayong daang kahimtang. Mo na kining uban ani, magkuha na lang. Doon na siguro mag-helper ani na lang nya. Basig pa eskwelahon sa di okay. Pait. Ako balik ko na itong GCash number nga itong gigamit kang Inday Aida Tampos 0918-554-2071. Among gamiton ang atong microphone des DYHP nga mahimong instrumento na ta karon. Saan taman wa man na to kuan ani. Mangahas ko og pakawaw ko sa kung kaugalingon ani para ining mga igsuon na to. Hibaw ko may galabag upatan na nuktos ng tagsag sa kakasing-kasing pero saan taman ni amay laing panghitabo. Jesus Ginoo ko. Kabantay mo na kanang gidili bitaw na mangurinti bitag isda, kurintihan mo na, kurintihan tong uban isda dito. Bat patay. Una nga good conductor of heat na. So, lisod gyud kalikayan nimo to kas dagat pero mga risgo man gyud kining mga mananagat. Mga risgar man gyud adto kay magmoro gyud ang gibuhi sa pamilya. Yang asawa taon iguli isbana may galad dunay makuha isda, mao po ni libo dito. Unya mao na og kanang mangingisda ako kasuway sa ko ana may gala sa una nakasuway magtagpamasol. Og kadaslas noy gilyar dito sa amo managat po sila kung buhaton po sa una mo. Sugat-sugat sa ko dito sa baybayon kay mo kuansa ko tabang-tabang labi pagpukot pa daghan makuha isda na tabang sa ko dito tagaan po kog bahin katong mga mananagat namo sa amo sa una dito sa Barangay Pumpunan, Baybay City, Leyte. Nya kasuway sa kuning kana mamingwit kana mga kwan. Kasuway sa tanay nana. Di lalimoy kanang mananagat mga kaigalan uli sa ila ana. Nay makuhang isda kadtong lami nga mga isda dili ang ilang pamilya may makakaon ato. Unsa man na? Ang asawa mo'y suguon ibaligya ni day kay mahalin man ning isda. Ang mahabilin ngadto sa mga bata kadtong mga isda nga way kuan kay day. Kadtong dili may isda. Mao toy ilang kanon mo na tinuod. Jesus daghan kog mga silingan nga nana mga mananagat. Kami sa amo, mag-uma man ang amo kay akong papa mag-uuma man pero apil po may ang panagat kay kuyog sa kuusahay sa una ana. Unya kanang nas baybayon labi pagting dagsa na mga mungaw day kan mga mangsiba. Mangsibay nga na day kan mga sardines bitan na kana makuha. Mo tabang-tabang ko na dito og kuha sa pukot. Nigtabang-tabang na ko tagaan ko kuan mingon tos no gilir o day usa ka kaltik dong. Kanang kaltiks ba na mo may suksugdanan tagaan ko usa ka kaltiks uli po ko na po koy mada. Malipay ito kung papa nga kadasa ta dito. Nakasabot ta ining kinabuhian nila. Kanang laming isda makuha na yung mga laming isda makuha na dili na makakaon pamilya. Siguro nagbaligya kay mo ito mahalin. Kay kana kung mga mamalit isda di mo po na di man na maayong isda. Di na palit. Kadtong isda nga lami mo ito mahalin. Mo ito baligya. Ang kadtong di mahalin labi na tong ubang isda nga marag dunsol da mo ito ipakaon sa pamilya. Mo na tinuod. Kay ihalin man itong mahalin kay mo man ito mahigala po'y ipalit og bugas. Kinabuhi sa kwan mananagat. Ang kapaitan ni ron kay ang breadwinner mo ay naigo. Skita ang paminahon ay. Skita paminahon. Una nga o di lang ka isog-isog mo, di ka isog-isog mo atubang sa mikroponod. Ni breakdown na ka. Prangka lang pag-istorya ha. Kining mo atubang ko dili og dili lang sagulan nimo sa kaisog nimo kan tinuod ako mo unang mo hilak siguro dili mga higala kini atubang ka ni microphone kinahanglan masagulan sa nimo kaisog